Mayong mayong hapon sa tanan ug mayong hapon sa atong mga kaigalaan dinhi sa Facebook og niana sad ta nining usa ka mubo nga pagpaambit sa mensahe sa pulong sa Elohim trans kahaponon. Talagang puspusa lang atong pagwali sa pulong sa dunay maigsoon tungod kay niana ta sa mga katapusang adlaw wa ta mahibalo kung matapos ang kalibutan o kung kanus-a matapos ang matag usa ka kinabuhi sa tao. Nahibalo ta nga adlaw-adlaw nagitawong mamatay, nagitawong mobiya nining kalibutana, unya dili makadungog sa pulong sa adunay, sayang ug luoy kayo ang ilang mga kalag. Muna nga ato ning ipaambit ang pulong sa kamaturan ning tagnaas kahaponon maigsoon ning adlaw Miyerkules, apit sa 17 ning bulan sa February. Og salamat diay sa atong igsoon Brother Alfredo Bantrugan diya sa Iligan City. Salamat sa imong love offering Brother Alfredo. Hinaot nga adunay magapanalangin kanimo og sa imong pamilya og sa tibok Kehela diha sa Iligan or Marawi City. Dalaygon kayo ang adunay. Mayong hapon atong tanan mangigsoon. Shalom alino we alkol Israel, ang kalinaw manakanato og sa tibok Israel. Kiin ano'y kulim lasot dabar ni gid haimit, labiad haimit, kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Okay. Ang atong tun-an ron ang bahin sa aning pinadayag 13:16 mga igsoon ngadto 18. So ang uluhan sa atong hisgutan ron o sa kapangutana, nagsugod na ba ang hulga sa marka sa 666? So muna ang atong hisgutan ning tagnaas kahaponon. Nagsugod na ba ang hulga sa marka sa 666? Sumalas pinadayag kapitulo 13 16 ngadto sa 18, gitagna na ni Yukanan ang apostolis sa atong adunay Yeshua nga gitawag og hinigugma nga apostolis, nga matod pa niya diri sa Revelation 13:16 to 18, no? Gipugo sa mananap nga mapatikan ang tao, ang tanang tao gyud. Pugson sa mananap nga mapatikan. Inila og dili inila, dato og kabos ato pa laras gyud. Ulipon og dili ulipon sa ato pa wa gyud paikyason ining tatak nga 666 mga igsoon. Walay exempted, walay dato, way kabos, way tahuro na ni. Kaya ang gusto ni Satanas nga ang tanang tao ang kunon gyud niya. Dato man o kabos mga igsoon, ang kunon gyud ta ni Satanas. Munang gusto niya nga patikan ta. Patikan ta sa iyang tatak. Once mapatikan na ka sa tatak ni Satanas, di na ka pwede ang kunon pa sa Elohim. Di na ka maangkon sa Elohim, di na ta maangkon sa Adonai Yeshua basta mapatikan ka sa tatak ni Satanas. Mo bitaw sad nga ang kasulian ani, ang opposite ni ini, nga ang Adonai Yeshua gusto sad niya nga patikan ang iyang katawhan. No, gusto sad ni Adonai Yeshua nga patikan ang iyang katawhan mga igsoon. No. So, unsa may patik ni Adonai Yeshua sa iyang katawhan? So, naan po nasbala ang kasulatan mga kaigsonan. Kay kung si Satanas, gusto ni Satanas nga patikan ang tanang katawhan, gagmay og dagko, matod pas bala ang kasulatan, walay pilion, no? Walay pilion si Satanas. So mausad ang gusto sa adunay gid unta nga ang tanang tawo sad unta mga igsoon mapatikan sad mga igsoon. Mapatikan sad unta sa numero o sa marka sa adunay. Ya, unsa man poy marka sa adunay ngadto sa iyang mga katawhan, pero unya ra nato ni hisgutan ang marka sa adunay sa iyang katawhan. Unahon nato ni mga igsoon ang marka sa ni Satanas kung nagsugod na ba ni sa atong panahon karon, ha? Nagsugod na ba ni sa atong panahon karon? Akong padayon sa pagbasa, gipugo sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot o agtang. So asa patikan? Tuo nga kamot o agtang. Sa to pa, pwede sa tuong kamot
pwede sa agtang nimo ipatatak ang patik ni Satanas. Unya unsay kondisyon? Walay makapamalit og makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maungalan. Na mo nay usa sa mga hinungdan nga ang tanang tao mapugos. Niya ang pangutana nato ron, nagsugod na ba ni? Ang uban daghantag nadungog nga balita nga nagsugod na ni ron kay kining tatak kuno nga 666 mga igsoon. Dili man kuno ni siya literal nga itatak gyud sa imong agtang nga numero 6 gyud makita, tulo ka 6 o itatak sa imong kamot pinaagi o kanang mga mananato. Dili na ingon anak kuno, kundi usa ni siya ka microchip o sa kagamay nga chip na siya mangigsoon nga isuksok sa imong agtang diin tuan na naka-register ang imong ngalan. Dito ang tanan nimong pagkatao, ang tanan nimong mga identity tuan na dito. So mao na dili kuno siya literal nga moadto kag kolon magpatato ka dito og 666, dili ana. Sa isaksak ranis imong right hand dire mangigsoon o kaha sa imong agtang. Unya mapugos ang tao sa pagpatatak, sa pagkuha ni ini nga tatak tungod kay doon na may hulga. Hindi ka makapamalit, di ka makapamaligya. Kung negosyante ka, di ka pwede magnegosyo kung wala kay tatak nga 666. Di sad ka pwede makapamalit. So mao nay hulga diya nga ang tanang tao mapugos gyud sa pagdawat sa numero ni Satanas kay hulgaon man. Di man ka makapamalit. Mo nay giingon nga way pinugsanay pero presyoron ka. Ma-pressure ka. Di man ka makapamalit, di ka makapamaligya. Oh. So, ang pangutana, nahitabo na ba ni Ron? So, mo lagi na akong gipasabot nga, dito kuno sa Australia, to anay halos dito tanan, mga tao nagdawat na og microchip. Gipa-inject na diya sa ilang agtang o gipa-inject na diya sa ilang tuong kamot. Monitore kuno ninyo ni gang kung madungog ba ninyo gang ang kining kuan. Okay ba ning atong headset nga gigamit? Okay. Doon na pa ubang mga nasod nga atong nadunggan sa balita nga nagpatato na nagpabutang nag microchip sa ilang mga kuan ngani gidungdungog nila usa ka artista diya sa diri sa Pilipinas nga naa kunoy microchip na ang iyang tuong kamot. Ambot lag unsa nakatinud kay dungog-dungog ra man ang atong nadungog og mao kuno kana mga igsoon ang 666. So di gyud literal kuno nga numero nga itato sa imong agtang. So ang pangutana, gipractice na ba ni karon? Gipractice na ni nila mga igsoon. Sa unsa nga paagi, pinaagi ni ining mga bakuna karon, ining baksin nga ilang ipapugo sa mga tao nga matud pa mandatory kuno diri sa Pilipinas. Diri sa Pilipinas may igsoon nga ang tanang tao bakunahan gyud para kuno sa anti-COVID. Ang pangutana, daghan pong mga hungihong nga atong nadungog nga ang mga bakuna nga gipang-distribute sa tibuok kalibutan dili kasaligan. Ang uban nag-ingon nga nahilo, mamatay ang tao human bakunahan o mahimong zombie ang tao human bakunahan. Ang uban pod nag-ingon nga sa tumoy sa injection naa di ang microchip nakasuksok nga inig tusok sa imo, inigtusok sa imo makuha na ka ng mabutangan na ka og 666 sa imong agtang. So maunay mga dungog-dungog nga atong nahibaluan nga ang mga klases bakuna muna ang mga tao hadlok ni ining gitawag nga bakuna. Pero ingnon ta lang nga dili na tinuod. Ingnon ta lang nga fake news na siya nga kanang ang tumoy kuno sa bakuna, tumoy kuno sa dagom na ay microchip nga gisuksok. Di ka man punas Amerika nga mga news mga igsoon nga atong nasagap. Unya ang uban pod miingon nga hilo ang tumoy o virus ang sulod anang bakuna anang baksin nga kung mabakunahan ka mamatay ka. So ingnon ta lang nga fake news na siya. Pero ang hulga ni ana sama sa aning gitawag nato og
pagtatak sa 666 diris pinadayag nga atong gibasa. Kay mo ingon ang atong gobyerno dili man na mandatory. Dili ingnon nato dili mandatory. Dili pinugsanay ang pagdawat kunos bakuna. Pero na ay pressure nganuman moingon man ang gobyerno di na ka pwede makatravel, di ka pwede makabiyahe, papirmahon man ka pag dili ka mo pa bakuna, papirmahon ka nga dili ka mo dawat sa bakuna, unya dili na ka pwede makapamalit, di ka pwede makapamaligya, dili na ka makatravel. So maumaora gyud ang hulga mga igsoon nga gihisgutan diri sa Pindayag kapitulo 13 bahin sa 666. Sa ato pa ingnon nato nga fake news na siyang giingon nila nga dunay bakuna ang tumoy. Ingnon lang nato ha. Basin tinuusad nga naagyoy microchip ang tumoy sa maong bakuna. Di ta na sure. Pero ang ako lang mga kaigsuonan ko nganong kapareho man ang iyang hulga sa hulga nga gisgutan dire sa Pinadayag 13:17. Nga dili ka makapamalit, dili ka makapamaligya, dili ka makatravel, di na ka makasulod og mall. O ngani karon mga igsoon, wala pa gani bakuna gagi-implementar ha. Gi-practice na ni daan sa atong gobyerno. Gi-practice na ni nila. Ha? Wa pa gani ang bakuna ma-distribute ha, wa pa mo abot. Pero unsay lang gi-pag-practice ani ron? Kung wa kay face mask, wa kay face shield, di ka pwede mosulod sa mall. Sa una, wala kay quarantine pass, di ka kasuroy, di ka kaadtog laing lungsod. Wala quarantine pass. Karon, wala kay face mask, wala kay face shield, di ka pwede mosulod sa mall. Sa ato pa, gi-practice na ni nila daan. Gi-practice na ni. Aron nga inig-abot aning akto na gyud o tinuod na gyud mga igsoon nga pagtatak sa 666 pinaagig microchip, ang mga tao nabansay na, naanad na, dili na matingala. Anad naman ta na, man naman na, gi-practice naman nato. Sa una pa lang gani, wa patay face mask, di man ta kasulod, di man ta pamalit sa merkado. Tinuod na maigsoon, wa ko kasulod sa merkado sa karkar, kay walay face mask, wa ko'y face shield dala. Di ka makasakay series kung wa kay face shield. Sa una na ha, sa una na. So karon i-implementer na ning vaccine mga igsoon nga gi-order sa atong gobyerno. Mauna sad na ang himuon nilang mga rason nga kung wala kay bakuna, wa pa kay bakuna, di ka pwede makasakay series, di ka makatravel, di ka sakay barko, di ka kasakay eroplano, dili ka makasulod og mall, di ka makapamalit. So ambot lang ka sa dili makapamaligya. Kung namaligya lang kag utan-utan dias dapin sa iskena, so imposible di ka makapamaligya. Pero gi-practice na ni daan mga kaigsonan. Karon kung moabot lagi kining atong gitema karon nga Pinadayag 13, 16 ngadto 18, moabot na ni siya, diha na nga wa na tay kana bang kaba kay moingon din ta anad naman ta na. So pabaksin na lang yun o mudawat na lang yun sa tatak 666. Ilabi di ka makapamalit, di ka makapamaligya, kay mo man ay makapapugos na to, ma-pressure man tag maayo. Ilabi na kay 3 kabuk anak, 5 kabuk anak, 10 kabuk anak nga gagmay. Unya di ka kapamalit, unsa may imong ipakaon sa imong mga anak. Ilabi na mangigsoon nga sa di pa nimo abot, sigurado yung di ka makapamalit, kay sa di pa nimo abot ang tatak ng 666, mahitabo na ang gitawag na to cashless society, digital currency, digital currency mga igsoon. Unya karon pag digital na ang atong kwarta, ipaagi na og nasa mga para na mga ATM ba, nasa mga card ang atong kwarta. Dili cashless society na, wa na kwartahay, di na ta mo dala kwarta. Dito sa Canada, ako lang nadungog kaganina nga balita, dito sa Canada mga igsoon, nagsabot na dito, gimitingan na. Nagmeeting na ang mga bangko dito kung unsaon pagpa-implementar
ang gitawag og digital currency. So nganong ila man gining himuon kanang ingon ana nga himong i-cashless mga igsoon way kwartahay kay dili nila makontrol ang katawhan kung ang tao nagkupot og cash sa iyang kamot. Di nila makontrol ang mga milyonaryo kung ang tao nagkupot og cash sa iyang kamot. Muna nga himuon nila ng digital. Cashless na ta mga kaigsunan ko. RFID na ang gamiton. Oh, di ba makadungog tas balita ang mga sakyanan sa Manila RFID na para makatabok sila, makakuan sila diya sa NLEX, sa XLEX, moagi sila naanay gitawag na to og RFID ang mga sakyanan dito. So ingon na sa dang ibutang unya sa tao. So pag cashless society na, ang tanang tao makontrol gyud, makontrol na. Di naka makabutbuot sa imong kaugalingon. Pag ingog di ka makapamalit, pila ray paglock sa imong microchip o sa imong card nga gidala-dala mga igsuon nga na dito ang imong kwarta. Ay example na sa mas anang ATM na imong kwarta sa ATM. Unsaon imong pag-withdraw, paggamit sa imong ATM. O kung ang kanang imong number ilock na nila, block ka na nila kay ngano wa ka mosunod sa ilang mga patakaran. So control nila ang tanang tao pag cashless society na. Muna itumong nga muna mo abot gyud ang panahon nga matuman gyud nga walay makapamalit, walay makapamaligya kay ngano man ang imong kwarta naa man sa card, naa naman sa imong card mga igsoon sama nang ATM naa diya imong kwarta. Nya sirad-an ang bangko para nimo, sirad-an ang mga machine para nimo. So unsao man nimo paggamit. So mapugos gyud, matuman gyud ang giingon dili ka makapamalit, dili ka gyud makapamaligya. Kay bisag naa kay usa ka sakong kwarta nga gitago-taguan, di man na nimo magamit. Kas kay cashless society naman mga igsoon. So unsao man nato na ana. So matuman gid siya. Munang giingon diya, walay makapamalit og makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maungalan. 18 sa labtonon kini ang maalamon makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero ha simbolo sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini 666. Ang numero sa mananap numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo, simbolo sa ngalan, dili kay ang ngalan. Dili kay ang ngalan sa tao mao 666 kundi simbolo sa ngalan sa usa ka tawo. Dili kay ang ngalan sa usa ka tawo mao 666 mo nang daghan kayong nangasayop nga mga Kristiyanos sa pagkwenta-kwenta sa ngalan mga igsoon, di ba? Ilang ngay uban nagkwenta-kwenta sa ngalan ni Felix Manalo nga nigawas dayon og 666. Do na po ubang mga born again, mga Pentecostal, nagkwenta-kwenta sa ngalan ni Ellen G. White. Gi-compute nilang Ellen G. White unya nigawas dayon ang 666. Di na mao. Sayop na siya, di na mo gisulti sa Biblia. Unya ang uban nag-compute po des nga sa kanang naa sa ulo sa papasaro mga Vicarious Pilide. Ila ding niresulta 666. Unsa man Vicarious Pilide, puli sa Dios. Pero ang mga papa sa Roma, ang tinuod, wala musulti sila nga puli sila sa Dios. Ang ilang gisulti, puli sila ni Kristo, Vicar of Christ, dili Vicarious Pilide. So muna na ang mga igsoon nga ang ato mga tagna-tagna, taghap-taghap sa mga kapastoran diya sa mga Pentecostal, sa mga born again o Baptist pa diyang uban, mga taghap-taghap nila, ayaw sana ninyong tuuhi kay wala na'y kamaturan. So ang ato ani, mao nga paaboto nato ang panahon nga matuman na ni siya mga igsoon. Inig-abot na unya ni ini nga di na ka makapamalit, di na ka makapamaligya, matuman na ni. Amo ingon ta maog da ini, dili dayto maong sa una compute sa mga tao. So mao na mga igsoon nga karon gibansay na ta, gisugda na ta pag-anad aning bersikulo ha nga di ta makapamalit unya, di ta makapamaligya unya kung wala tay bakuna. Basin unsay ginaas bakuna. Wa pa ta kabalo nga ang mga pasiunas bakuna mga igsoon primero kan pa na tinuod nga baksin pero
ikaduha kay na may first session, second session, third session, naanad na ka dito bakunahan na kadayon sa katong gingon nila lagi nga ang tumoy sa dagom na anay microchip mga kaigsonan. So, ang bad news aning bakuna sad karon mga igsoon nga akong ilakbit og sulti ninyo kay dito sa New York mga igsoon libo kapin ang nangamatay, di lang na ibalita sa CNN, di gina ibalita nila mga igsoon, parang ang tao di magpanik o di mahadlok sa bakuna, di na nila inyos nga matod pa nila libo kapin ang nangamatay sa human bakunahe nya. Di man na ang konon sa mga nagbuhat sa bakuna nga ilatong naas bakuna ang sayop ingon nila adaan na to na mga sakit mo to nangamatay atay mahimo ana mga kaigsunan mo nay kuyaw lagi nga kung magpataka kag pabakuna karon unya na kay sakit mura imong kamatian mo na nga mga igsoon mas maayo nga di gyud magpabakuna kay ang bakuna number 1 sa atong mga Messianic, sa atong mga magtotoo ni Adonai Yeshua, kanang bakuna di na kosher. Hugaw na mga virus na gikan na sa mga hugawng mga mananap, gikuha ang mga ingredients ana mo nang ayaw pataka kita mga Messianic, ayaw gyud mo anang bakuna. Okay, padayon ta. Simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo ang gitawag og 666. So muna na atong bantayan mga kaigsunan. So anitas pinadayag kapitulo 14 bersikulo 9 ngadto sa 12. May ikatulong anghel nga misunod og misinggit ang nagsimba sa mananap og sa iyang larawan og napatikan diha sa iyang agtang o sa iyang kamot paimnon sa bino sa kasako sa Elohim nga ibobo nga walay sagol diha sa kopa sa kapungot sa Elohim. Pagasakiton sila pag-ayo, pagasakiton sila pinaagi sa kalayo og asopre atubangan sa balaang mga anghel og sa nating karnero. Kita nimo na mga igsoon, once makadawat na ka sa aning numero tatak ni Satanas nga mao ang 666, mga igsoon, once mapatikan ka na og ang mapatikan ni ana kadtong nagsimba sa mananap. Nagsimba sa mananap. Muna nga lisod kayo ning mga tao nga di magtuon sa kamaturan, di ka magtuon sa kamaturan mga igsoon, magpaturatoy kapag hangop ni anang doktrina sa imong relihiyon, anang giwali sa imong pastor nga di mao, wa ka kabalo, nagsimba na day ka sa mananap og sa iyang larawan og mapatikan ka dayon sa sa numero ni Satanas, sa imong agtang, sa imong kamot. Pag mahitabo na nga ikaw mapatikan na ka sa 666, paimnon ka sa bino sa kasuko sa Elohim. Bino sa kasuko nga iyang ibobo nga walay sagol diha sa kopa sa kapungot sa Elohim. O pagasakiton ka pinaagi sa kalayo og asopre, sa ato pa imperno kagyod, basta modawat ka sa numero nga 666, sakiton ka sa kalayo og asopre atubangan sa balaang mga anghel og sa nating karnero. Musaksi mutan-aw gyud kanato ang mga balaang anghel og ang nating karnero nga ikaw sakiton dito sa kalayo og asopre kay midawat ka man sa numero nga 666. Verse 11, gingon diya, magutbo sa walay katapusan ang aso sa kalayo o nga magsakit kanila. Di gyud tiyaw ang dangatan sa tao magpatatak sa 666 mga kaigsunan. Adlaw gabi magantos sa walay hunong kadtong misimba sa mananap og sa larawan ini o si bisan kinsa nga napatikan sa ngalan sa mananap. Mo na mitabo. 12, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Elohim. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim og nagmaminatud-on kang Adonai Yeshua. Unsay giingon sa bersikulo 12 dayon? Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Elohim. Kinsa ang katawhan sa Elohim? Amo na diya. Kinsa ang katawhan sa Elohim? Halos ra bagitan ng reliyon nag-angkon nga katawhan sila sa Elohim. Kinsa mang relihon na diya ang wa mo angkon nga sila katawhan sa Elohim.
halos ang tanang reliyon sa mga Kristiyanos, tanan yun ha, tanang reliyon sa mga Kristiyanos, muangkon yun nga sila katawhan sa Elohim. Bisan Katoliko, nga kasimbag rebolto, muangkon nga katawhan sila sa Dios. Ang mga born again, mga Baptist, mga Pentecostal, muangkon yun nga sila katawhan sa Dios. Iglesia ni Kristo, Iglesia ni Manalo, Iglesia sa Dios, mga Church of God, muangkon na sila nga katawhan sila sa Dios. Mga born again, mga Pentecostal, mga Baptist, Protestante, muangkon sila nga katawhan sila sa Dios. Pag ingon again aning 12 nga kinahanglan nga mulahaw tay ang katawhan sa Dios, aw ina po dayong tuohan nga sila na ang mga born again. Kay kung ang born again mo basa ani, sila man sad ni. Kung ang Baptist mo basa ani, sila man sad ni. Kung ang mga Church of God ang mo basa ani, sila sad ni. Bisag kinsa nga reliyon nga mo basa aning pinadayag, mga igsoon, maangkon sad nga sila ni. Sila sad ni ang katawhan sa Elohim nga mulahutay. 14-12 mga kaigsunan. Na atong pasultihon ang Biblia, mo ni angay natong tan-awon kung ang Biblia mo atong pasultihon kung kinsa ning katawhan sa Elohim nga mulahutay. Naara sa tumoyo, sila kinsa daay ni silang katawhan sa Elohim, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim og nagmaminatud-on kang Adonai Yeshua. Mao dahil ang katawhan sa Elohim. Ang katawhan sa Elohim kadto daay nagtuman sa mga sugog balaod sa Elohim mga kaigsunan. Kumusta man ang pagpangangkon sa mga Baptist? Pagpangangkon sa mga Grace Gospel, pagpangangkon sa mga born again, pagpangangkon sa mga Pentecostal. Kumusta man? Nagtuman ba mo sa sugo sa Elohim o nakigdebate sa sugo sa Elohim? Mo na diya, pangutan na ang inyong kaugalingon. Ayaw mo kasuko na ko. May mo, niya na po ni Brad Gideon. Panghilabot rin sa among doktrina ng hibuan ng tawhana. Pagpanghilabot rin sa among pagtuo ang nahibuan ng tawhana, wala ko manghilabot. Ayaw kasuko. Ang ako nga, gitudluan ta ka sa pagtimbang-timbang. Mintras di pa ulahi ang tanan. Kano sa man ka manguros kung kilatan ka na? Manay batasan sa Katoliko. Di na makamo Katoliko. Di na makamo Katoliko. Muna nga, ang imo diya, timbang-timbang nga. Ni amaday ni giingon sa Biblia. Ano ba? Mula hutay ang katawhan sa Elohim. Kinsa ning katawhan sa Elohim? Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Amo day ni. Ang among reliyon, nagtuman sa sugo, wala. Ana ang investigasyon. Ingana ba? I-apply ang proper investigation sa imong pagtuo. Di kay ang kasuko mo imong ipairal. Comments din kag bad news na bad words mo comment kag bad words. Ikaw na nakasala diya. Ikaw mo magkasala ana. Nagpaila nga wa kag Dios kamaturan. Pero ang imong buhaton mao nga imong hinuktukan mula hutay ang katawhan sa Dios. Kinsa ang katawhan sa Dios? Sila nga nagtuman sa sugo. Karon ako, Katoliko ko, nagtuman sugo? Wala man may magtuman sugo. Nakiglalis mi sugo. Nakigdebate among pastor sa sugo. Ana ba? Ana ra, wag gid mis kamaturon, dili day kami ang katawhan sa Dios. Ana dayon ka. Ikaw mismo makaamgo nga ang inyong grupo, ang inyong reliyon, dili mo katawhan sa Elohim. Kay wa mo magtuman sa sugo, ngani ang inyong pastor makigdebate manggani sa sugo. Maingon mo wala nay Shabbat, wala nay adlong papahulay kay Domingo na taron. Maingon mo pwede naman kaunong baboy kay kanang kasuguan sa panahon ra man ni Moises. Unya mo day na nagtuman sa sugo. Wa na magtuman sa sugo, nagsupak mo sa sugo. So dili mo katawhan sa Elohim. Ang katawhan sa Elohim ang nagtuman sa sugo. Dili ang nagsupak sa sugo. Diba klaro? Kana dayon dili kay ipairal nimo ang kasuko, init-init ang ulo, mo commentin ka og mga bad words, pildi kang kabawa ka. Ikaw ray mapildi niya na. Ikaw ray alkansi niya na. Kay every time nga mo comment mo og bad words,
Sa ako, katawan taraman mo, mupahiyom raman ko ana. Dili ko mo reply ninyo, di ko mo balos ninyo. Kay anong tubayan taman mo nga kabalo man ko nga yabag man na inyong utok. Mutubay dai ko sa mga utok nga yabag. Nga ang akong giwali kamaturan pulong lunsay nga pulong sa adunay, lunsay nga kamaturan. Unya ang imong comment bad words mutubay dai ko ana. Mapahiyom ra ko. So kinsay pilde, kinsay alkansi. Ikaw ang alkansi kay wa ka magtimbang-timbang sa imong kaugalingon. Unya ikaw ba'y mulingkod sa trono pag abot sa adlaw sa hukom? Dili ra bagyod. Ikaw ra bagay mo atubang sa hukmanan. Maayo unta to kung ikaw may mulingkod sa trono aron muhukom sa katawhan. Nya ikaw may patindogon sa tubangan sa hukmanan aron hukman ka sumala sa imong binuhatan. Munang ayaw ninyo kumidyahi ang inyong kaluwasan, mga kahigalaan, mga igsoon. Ayaw kumidyahi ang inyong kalag. Hinumdumi kanang inyong pagtiaw-tiaw sa inyong kaluwasan. Sugin lang talang mo ang inyong kalag mo inyong gitiaw-tiawan. Sama ba ni mga born again ba nga mahilig kayo magtiaw-tiaw mga bersikulo? Yun sa nila pagtiaw-tiaw ang bersikulo? Ang John 3:16 gipalaman na nila og Valentines. Ilang gipaw mga umba. Katawanan gyud mga kaigsunan pagkatoy-toy ni mga tawhana. Di ba? John 3:16. The heart of the Bible, gitawag na sa mga born again, the hearts of the Bible, kay na ang gugma sa Elohim dia gipadayag. Unya gipalamanan og Valentines. Gi-insert ang Valentines, gipahaom ang Valentines sa John 3:16. Wa man magdiskut ang Biblia nga ang John 3:16 mo epekto lang na siya panahon sa February 14. Giyon sa pas kambuang nga gibitan ning mga ingana kabuang ang mga muna na kaingon ko, ingana kabuang mga igsoon, ingana kayabag ang mga Kristiyanos. Mga general na to, mga Kristiyanos. Di ba? Grabe gyud kabuang mga kaigsuonan. Gipalaman. Gipahaom ang Valentine's Day sa John 3:16 nga naday mabasa sa John 3:16 nga ang John 3:16 mo epekto lang na siya sa February 14 nga pista sa mga lubot. Nya di mo motoo nga di pista nas lubot. Oy, susiha klarohan ninyo nga kada February 14 pulibok ang mga hotel, motel, mga lodging house, pension house, pulibok na tanan para sa mga manag-uyab. Manag-uyab ha, dili mag-asawa. Manag-uyab, para sa manag-uyab, pulibok sa mga manag-uyab. Sa to pa, dili mga kasal. Mag-celebrate sa Valentine's Day dito sa motel. Sa may buhato na. Mag-Bible study sila dito sa motel. Magbasa sila dito John 3:16 sa mga hotel nga nag-check-in sila. Ang mga manag-uyab nga manulot og hotel panahon sa Valentine's Day unsa may buhaton dito mag-Bible study sa John 3:16. Pagkabuang-buang gyud sa mga Kristiyano sa mga igsoon. Tinyabaga gyud utok. Pero suginlan ko kamo ang inyong giduaan yana ang inyong kalag. Giduaan ninyo ang inyong kaluwasan. Kung tinuod pa mong nahigugma sa inyong kalag, pangitaon ninyo ang kamatuoran. Muna ilhanan. Pero kanang mga tao nga gadanghag lang naong, gaduwa-duwa lang sa bersikulo, ipahumhaom pa nila ang mga kapistahan sa mga pagano, aron lang mahimo silang gawas nun nga magsaulog sa mga pagano nga festival, aron ingnon nga wa sila kasupa kuno sa kabuton sa Ginoo, ilang ipahaom sa bersikulo. Panilngonan ninyo ni kambo sa adlaw. Gabaan mo ni ana sa pagbutang ninyo og Valentine's words nga Valentine's diha sa John 3:16. Gabaan kamo ni ana. Muatubang kamo ni ana sa hukmanan unya sa Misaya. Kinsay makaluluoy? Kamu ang makaluluoy. Wala maluoy ta ninyo oy. Juan, pinadayag day 16:2. Ato pang padayonon. O giyabo sa unang anghel ang iyang panaksan ngadto sa kalibutan.
og nahiagom sa makalilisa nga kabahong ang tanan nga midawat sa patik sa mananap og misimba sa iyang larawan. Ha? Doon ako'y nadungog nga news kaganina mga igsoon nga usa ka batan-on nga doktor dito sa laing nasod, mga 30 pa kapin ng edad. Guwapo nga pagka bata. Human bakunahi. Oh, dili day. Nasayop ko, murag usa ka tiguang nga nagpabakuna. Di ni siya doktor, usa ka ordinaryong tao lang nagpabakuna. Kondisyon kay ang lawas sa diyan nagpabakuna siya. Pagmata niya sa pagkabuntag, nahibulong lang siya nga daghan ng mga labhag-labhag, pasa-pasa ang iyang kalawasan. Pagmata niya, daghan ng mga labhag-labhag ba, mga lagom-lagom, murag mga bunog. So mutoy epekto sa baksin nga iyang gidawat. May pagka pare-pareho sa gibasa sab nato karon nga og giabo sa unang anghel ang iyang panaksan ngadto sa kalibutan og nahiagom sa makalilisa nga kabahong. Mas grabe ni kay kabahong man ni. Kabahong. Gikabahong ang tanan nga midawat sa patik sa mananap og misimba sa iyang ngalan. Pagkaluoy niya nimo, nakadawat nakagpatik 666 sa imong agtang, 666 sa imong kamot. Unya gikabahong ka. Kabahongon ka. Mga temporaryong kastigo ni adunay ba kabahongon. Unya pagkahumana na ilabay na pagkaslinaw nga kalayo ga sopre. So mala sa tong gibasa kaganina nga mga bersikulo sa kapitulo 14. So mao na naa mang igsuon ang akong ipahinumdom kaninyo. Ni anata nagsugod na ta mga igsuon sa hulga sa marka sa 666. Nagsugod na ta. Musugot tag sa dili. Mauna ni ang atong makita nga imahin, figura mga igsuon sa pinadayag 13 mga kaigsunan 16 nga 18. So unsa man sad ang patik sa Elohim sa iyang katawhan. Unsa ang patik sa Elohim sa iyang katawhan? Kay sa atong gibasa kaganina pinadayag 13 nga patikan ni Satanas ang tanang tao, gagmay ug dagko. Pobre ug kabos, ulipon ug dili ulipon. Patikan ni Satanas mga igsoon sa iyang numero nga gitawag 666. Pagpaniguro nga kung ang katawhan iyang mapatikan, sigurado na gyud nga iya na dili na maangkon sa Elohim. Ikaw, pag mapatikan ka, di na ka maangkon sa Elohim. Bisa ka ng baba nimo, kusog mo praise the Lord, kusog mo hallelujah. Kung naa na kay tatak nga 666, di na ka angkonon sa Elohim. So unsa man sad ang tatak nga ipatik sa Elohim sa iyang katawhan, na mapuilhanan ang Elohim sa iyang katawhan, ni ipatik niya. Pinadayag 9:4 atong basahon. Kadto lang na ay silyo o patik sa Elohim sa ilang agtang maoray dili dagmalan. Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 4 mga igsoon. Sige ingon dire. Pinadayag 9:4. Matod pa. Gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tao nga walay patik sa silyo sa Elohim diha sa ilang agtang. Ang patik sa Elohim, naapo day patik ang Elohim, patik sa iyang silyo. Pero usara kadapit ang tatakan. Mao ang imong agtang mga igsoon. Sa Hebreo, kanang patik is kutam or silyo mga igsoon. Iya sad ingon pa niya, makadagma lamang sila mga igsoon. Gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot katong mga
kan ba, mga manlalaglag. Gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot, sa mga kakahuyan, o sa bisan unsa mga tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tao nga walay patik sa selyo sa Elohim diha sa ilang agtang. Unsay ilang madagmalan, unsay ilang mahilabtan, kadto ra mga tao nga walay patik sa Elohim. Way patik sa Elohim. Kundili ang patik nga naa nila katong 666, amo toy madagmalan. Pero katong tao nga dunay patik sa Elohim, mga igsoon, dili gyud nila madagmalan. Karon, unsa ang patik sa Elohim? Numero basad ni? Atong klarohon ang Biblia kung numero basad ang patik sa Elohim diya sa ilang agtang. Oh, unsa ang patik? Selyo, unsa ang selyo sa Elohim diya sa agtang sa iyang mga pinili nga katawhan. Atong basahon ang mga bersikulo. Number 1, mga igsoon, pisak. Ang pisak, unsa ning pisak? Passover. Passover. Oh, sa Binisiya na gitawag Pasko. Og kada nga Pasko, dili ang Pasko nga iya sa Christian sa nga Christmas, dili. Gitawag nagpasko sa Exodus kapitulo 13, mga kaigsuonan. Ato mabasa bersikulo 9. Oh, mao na ang patik sa Elohim kanang pisak di ay og ang panganay, no, pagtuman anang firstborn. 13:9. Pendadeag 13:9. Kining maong seremonyas, unsa nga seremonyas ni? Ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Ang unleavened bread ay ang pagsaulog sa unleavened bread, pan nga walay patubo. Mao di ay ang patik sa agtang. Oh. Kaya ang uluhan na ni ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa inyong kamot. Timaan sa inyong kamot. Mo gyapon, kamot. Og usa ka patik diha sa inyong agtang nga magpahinumdom kaninyo aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Adonai. Balaod, mga kaigsunan. Oh, di ba? Kay siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto, pinaagi sa iyang talagsaong gahom. O unsa ang patik sa agtang, mga igsoon? Kining pisak, unleavened bread, firstborn, mo na diya, mo na mga patik sa agtang, mga kaigsunan, nga ipasaulog sa Adonai aron magpadayon kamo sa paghisgot sa iyang balaod. Dili kay ang balaod di na hisgutan, kay mingon mo human na milabay na sa panahon ra na sa mga Israelita, panahon ra na ni Moises, mga una-una ra na sa mga buringog nga mga tao, mga igsoon. Versikulo 16, laktod ta sa 16. Kining maong seremonyas mahimong usa ka tigpahinumdom sama sa usa ka timaan diha sa imong diha sa among mga kamot, o usa ka patik diha sa among mga agtang, kay gipagawas man kami sa Adonai gikan sa Ehipto, pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Mao dinhi ang patik sa Adonai katong sa pinadayag atong gibasa kaganina 9:4. Ayaw hilabti kadtong naay patik sa Adonai sa ilang agtang. Ug unsa ang patik sa Adonai sa ilang agtang? Matud pa sa mga Pentecostal, Jesus. Oy, asa mabasa? Dili Jesus ni mabasa daan sa daang tugon. Ang patik di ay sa agtang sa mga Israelita, sa mga piniling katawhan. Mao ang pagsaulog sa pisak, pagsaulog sa unleavened bread, pan nga way patubo, ug ang pagtuman aning gitawag balaod sa panganay, firstborn, paghalad sa firstborn. Oh, okay. Ang sunod, unsa pa gyud ang mga tatak sa agtang, mga igsoon? Deuteronomio 6:6, mabasa nimo na. Torah. Torah. Usa na ang Torah, balaod, mga igsoon, patik nas agtang. Oh, ang mga Christians karong walay patik sa Elohim sa ilang agtang. Ano man, wa gani kabalog unsay pisak. Wa gani kay balog unsay unsaon pagsaulog ang unleavened bread. Magsaulog mo sa inyong Santa Cena ninyo, kanang inyong Holy Supper. Magsaulog mo ana biskwit may gamiton, ang uban Skyflakes, na uban magsaulog Holy Supper is rice bread,
Pinalit sa Julius, mga igsoon. Slice bread ang gigamit. Ang uban is Skyflix. Gadua-dua mo sa inyong kaluwasan. Gadua-dua mo sa inyong kalag, mga Kristiyanos. Oy, gising na mo diha. Nya, magsaulog sila Holy Supper. Kausas-usa ka bulan, kada bulan gisaulog. Kada bulan mag Holy Supper. Unya ang gikaon, pan nga naay patubo. Pan nga naay patubo. Pagkatoy-toy, nagduwa-duwa sa ilang kalag. Nagduwa-duwa sa ilang pagsimba. Unsa ang sudod nga tatak sa Elohim sa ilang agtang. Marka sa Elohim sa agtang. Deuteronomio 6:6. Unsay giingon diya? Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ayaw kalimti. Itatak sa imong alimpatakan. Itatak sa imong alimpatakan ang iyang balaod, ang iyang Torah. Ayaw kalimti. Buti pasabot, itatak na sa imong alimpatakan. Mga igsoon. Kaysa versikulo 7, padayon ta sa 7. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay o magpukon sa o kung magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugtos kini sa inyong mga bukton. Ingon nga ilhanan, no? Ibugtos bukton inyong nga ilhanan. O ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa ligi sa pultahan sa inyong mga balay o diha sa inyong mga ganghaan. Isulat sa inyong agtang. Himuon nga timaan diha sa inyong agtang. Kining Torah, mga kaigsunan. Muna karon, pipila lang kalugas. Diri sa Pilipinas, pipila lang katao ang naay tatak sa Elohim sa ilang agtang. Ang akong nailahan, kinirag yung mga Messianic, mga kaigsunan. Gatura kanunay. Mo'y gatuon sa Torah. Dili kalimtan ang Torah kada Shabbat. Lahi sa mga secret namer. Ang secret namer, mga igsoon, mga Yaswa. Ang mura man na sila sa Sabadista. Sabadista man nagikan God. Gikan sila sa 70 Adventist ba? Unya, ang ilang panimbahon, mura pug 70 Adventist. Sama gyapon sa Sabadista ilang simba. Magbuot ra ang pastor kung siyang iwali. Magbuot ra ang elder kung siyang iwali. Kotlog bersikulo. Iwali niya sa mga tao. Way parasya nga gisunod. Walay Torah nga gisunod. Dili pareha ning amo, Messianic. Mga igsoon nga nagid may Torah nga gisunod kada Shabbat. Nagsunod gyud mig Torah, mga igsoon. Why tema di ko magbut-buot og tema o parasya nga akong hisgutan ni Shabbat. Naay Torah nga among hisgutan, naa na nas programa. Mga igsoon, nami parasya nga gisunod. Ikatulo nga patik sa Elohim sa agtang sa mga tao. Ezekiel, mabasa na to na Ezekiel 20, mga igsoon. Ezekiel 20 versikulo 12. Unsay gisulti diya? Ezekiel 20 versikulo 12. Atong basahon, mga igsoon. Magsugod ta sa versikulo 11. Ezekiel 20, 11 ngadto 12. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila nini aron tumano nila kini og sa ingon maluwas sila. Ito na, ang pagtuhuman sa balaod, maluwas ka kung mutuman ka sa balaod. Wa mangingon nga, patumanon ko sila sa balaod, aron di sila maluwas. O maluwas sila. 12. Dugang paniini, gihatag ko usab kanila ang adlawng igpapahulay, Shabbat sa Hebreo. Mga igsoon, sa Spanish ng Shabbat, Sabado. Ang in English, rest day. Mga igsoon, dili Saturday. Munang kamo diya mga toy-toy nga mga kulungo nga mga secret namer nga mga wandering sa agsaag na Shabbat ay mo pagpasangil namo nga among gisimba Saturday. Why Saturday? Ang Shabbat dili Saturday ang in English. Alang sa iyong kasayuran, pasagdahin ng Gregorian. Kung ang Gregorian naghingalan ni anag Saturday, iya sad na sa may labot na to ni ana. Ila man sad na, di ba?
Oh, sa amara na sa akong example ba? Nga kung si Paraon naghingalan kang Yosef og sipnat paniyak. O iyasad na unsa may magbuta na nawala ba ang pagka Yosef niya? O mausad na kung gihinganlan na sa sa mga Gregorian o Saturday ang Sabado, ilan ang problema? Why labot na mo na? Basta kay dili si Saturday ang among gisimba, kundi ang Shabbat gayod mo'y among gibalaan ang adlong igpapahulay. Why Saturday ni ana? Di ba? Why Saturday ni ana? Inyo ra nang hunahuna mga kulungo nga mga saag-saag na Shabbat o wandering Shabbat. Okay, atong padayonos pagbasa sa 12. Unsa ang iyang patik? Dugang paninig gihatag o kanila ang adlong igpapahulay aron tamdon nila ingon nga usa ka ilhanan. Ilhanan. Ha? Usa ka patik, usa ka ilhanan diha sa ilang agtang. Usa ka ilhanan. Tali kanako og kanila aron masayra nila nga ako ang Adonai maoy nagpili kanila. Nya laktod tas 19 ngadto sa 20. Ingon pa dires 19. Ako mao ang Adonai nga inyong Elohim. Tumana ang akong mga sugo. Unsay gisultis 19? Tumana ang akong mga sugo. Wa makingon ang Adonai, hala supaka ang akong mga sugo, dibatiha ang akong mga sugo. Lalisa ang akong sugo. Wa siya mingon na nga dibatiho na to iyang sugo. Ang iyang giingon, tumano na to ang iyang sugo. Munang hunong kamo namudya kamo mga debatidor, hunong na mo nang debate wa nay pulos. Mo nay muhatod ninyo sa impierno kanang inyong pagkadebatidor. Ha? Anya 20. Og ilha nga balaan ang Adonai. Og ilha nga balaan ang adlaw igpapahulay. Ilha gyud kuno nga balaan ang Shabbat. Ayaw yama-yamai ang Shabbat. Ayaw bugal-bugali ang Shabbat. Ilha kana nga balaan. Aron mahimo kining usa ka ilhanan. Tali kanako og kaninyo aron masayra ninyo nga ako mao ang Adonai nga inyong Elohim. Kita mo mga igsoon? Ilhanan yun mga igsoon ang gitawag nato og Shabbat mga kaigsonan. So sunod, unsay sunod? Matod pa Hebrohanon 8:10. Hebrohanon 8:10. Sige ingon diri sa Hebrohanon 8:10. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel. Human ni adtong mga adlaw nag-ingon ang Adonai, ibutang ko ang ako mga balao diha sa ilang mga hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Elohim ug mahimo sila nga akong katawhan. Nya samtang ang mga pastor, mga Kristiyanos maingon wala na ibalaod. Katong balaod gisulat sa papan sa bato, wala na to. Unsay wala na? Gibalhin mangani hinuon sa atong hunahuna gibalhin gisulat sa atong hunahuna og kasing-kasing nya nawala na noon. Mahimong katong bato nga papan nawala to. Nawala ang papan nga bato naman to kita asa nakaturon. Nawala ganing Ark of Covenant asa nakaturon. So tuwa dito sa sulod sa arka sa kasabutan ang papan nga bato. Nawala apel. Nawalag apel ang papan nga bato. Pero gibalhin sa Adonai og sulat. Ni adire sa Biblia asa niya gibalhin og sulat mga igsoon ang iya mga kasuguan diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong mga hunahuna. So wala mawala ang sugog balaod kay gibalhin man sa atong hunahuna og kasing-kasing. Mentras na ay tao, mentras na ay mga Israelita nga naglungtad sa kalibutan na ang sugog balaod dili mawala kay naa silang hunahuna nakasulat, naa silang kasing-kasing nakapatik ang sugo og balaod sa Adonai mga igsoon. So wa mawala. Nya kinsay panawagan sa Adonai, kinsay gisgutan nga katawhan, Israel. Way labot ang mga hintil. Way labot ang mga hintil mga igsoon. Pinadayag 14:1. Atong basahon, Pinadayag 14:1. Unsay giingon sa Pinadayag 14:1? Unya nakita ko ang nating karnero nga nagtindog sa bukid sa Sion uban sa 144,000 katao kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan o sa ngalan sa iyang amahan.
ang 144,000 gisulatan gyapon sa ilang agtang sa ngalan samahan, mga igsoon, sa ngalan ni Yeshua Misaya. No, sa gisulatan sa iyang ngalan o sa ngalan sa iyang amahan, mga kaigsuonan ko. So nakasulat, mga igsoon, ang ngalan. Ay unsa tong gisulat dito sa daang tugon, mga igsoon, ang iya day mga sugog balaod. So mao na, mga kaigsuonan, nga dunay moingon sila nga dunay nasayop sa ilang pagtuo nga ang atong reliyon ay napagtuo kanang reliyon sa 12 kapanon. Kanang 12 kapanon nga naas kilid-kilid ninyo, mga kulto na, orasyon ang gitunan na. O ambot lang kahadi kay kusuhitog orasyon magitunan na. Basta kay kanang 12 kapanon nga ang maluwas kuno 144,000 ra. Membro gani ana si Dong Alan nilugaw kung wa ko masayop. Murag gikan si Dong Alan nilugaw anang 12 kapanon, mga igsoon, nga ang maluwas lagi kuno ang 12 ra ang 144,000. Unya hangtod karon ang membro anang 12 kapanon wa pa gyud moabot og 100,000. Unsaon na lang pagkatuman kung kamo maoy 100, kamo moy kamaturan, kamo na tinunto na, mga igsoon. Dili mi ang grupo nga kuan 12 kapanon. Ang among grupo Messianic Netzarim Torah Community, dili ang 12 kapanon. Apan ang among mga pagtulunan, kami nagtudlo nga walay laing luwason ng Israel, mga igsoon, kundili ang mga kaliwat lamang ni Israel, ang kaliwat lamang ni Jacob, ang mga anak lamang sa 12 katribo sa Israel ang iyang pagaluwason. Pero wa sad mi mag-ingon nga wa nay kahigayunan ang mga hintil nga di maluwas. Naay kahigayunan ang hintil nga maluwas. Bisan kung dili ka Israelitag dugo, pwede kang maluwas kung mutipon ka sa mga Israelita. Sa mas mga nahitabo ba sa daang tugon, mitipon sila sa mga Israelita. Sama ni Ruth, mikuyog siya ni Naomi. O sama ni Rahab, nga miuban siya sa mga Israelita, iyang gitabangan ang duha ka mga espiya. Muna nga naluwas si Rahab bisan dili siya Israelita. O daghan kayo pa ang gisulti sa Biblia, mga igsoon, nga dili Israelita apan nakaambit sa kaluwasan to kay mitipon sila, mikuyog sila sa katawhan sa Israel. So dili lang exclusive sa 144,000 ang kaluwasan. Kanang 144,000, suginlan ko kamo, kung di lang unta wala magpataka ng leader anang 12 kapanon bitaw, mga igsoon, nga doktrina lang pataka, sabton untag maayo adisir doktrina nga kanang 144,000 gikan na sa 12 tribes sa Israel, pero puro na panganay, puro na kamagulangan, puro lalaki, walay babae niya na. So diya sa inyong reliyon 12 kapanon niya 144,000 ray luwason niya. Nganong na may mga babae nga membro sa inyong simbahan? Ano tag di mo mudawat og babae nga magmembro sa inyong simbahan? Okay ra. Pero dili lagi na kamo. O dili kamoy mo pili. Kinsa ng 144,000, kinsa na mga tuhana ang adunay ray ni pili mo pili ni anak, kinsa na sila, asa na sila karon. Og unsay ilang mga kahimtang anak karon ang adunay ray nasayod. Ang adunay ray nakaila ni anang 144,000. Og dili kay eksklusibo ang kaluwasan nila, kundi apil ang dili sakop sa 144,000 maluwas. Naay mga lalaki, naay mga babae, naay mga ingno na to, mga ordinaryong tao nga maluwas ag apil, mga igsoon. So dalaygon kayo ang adunay, hinaot nga inyong masabtan kining atong giwali ning taknas kagabhion, mga igsoon, nga ato ning gipaspasan kanunay tamubanat og wali ron, mentras tagantas adunay kahigayon sa pagwali, kay dili kita nagkupot ra ba sa atong mga adlaw, dili kita nagkupot sa atong mga oras, ug sayang kayo ang mga panahon, manglabayng panahon nga wa tay nahimo. Muna ako nga pag makahigayon ko, mga igsoon, nga muwali gid ko, kay sayang kayo ang panahon mo labay.
paabot patag sunod nga adlaw niya, may kitay nagbuot sa atong adlaw. Mga kung tagaan ko sa adunay ipadayag sa adunay mga mensahe na ko ron sa karong gabi na napo ipadayag sa adunay sa ako nga tema. Og mag-live na sad ko kung itugot sa adunay. Ngano man gusto nako mga igsoon kung nga gusto nako nga wa ko'y bayad ang pagwali. Way bayad. Nawali ta. Mientras naapatay kagawasan sa pagwali. Naapatay kagawasan sa pagtabi sa kamaturan. Ay hapat ang mga ndigwali unya kung gipog nga natas gobyerno, di natapawalihon. Gipog nga natas 6666, di natapawalihon. Ay hapat ang mga risgar wali. Mientras natihigayon sa pagsulti sa kamaturan, musulti ta. Kay dili kita tag-iya sa tong panahon manang sayang kayo ba manglabay ang mga adlaw, manglabay ang panahon. Mga igsoon niya, wa tay nahimo. Manang mientras tagaan ta sa adunay kaalam og kahibalo o ipadayag ka nato ang kamaturan para ipaambit sa mga tao nga atong himuon. Wa ko'y pakialam kung di mo mutuo. Wa ko'y pakialam di mo mutuo amo mga ako mga kahigalaan, ako mga kaparintihan. Ang importante gisangyaw ko ang kamaturan. Bahala na ang adunay mo pakailap niini ngadto sa igdulungog sa iyang mga karnero nga iyang gipangita diri sa Visayas ug Mindanao. Dalaygon kayo ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Amen. Hallelujah. Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Baruch Hashem, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matip Gideon Silva. Magaingon kayong tanan, nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman niini. Hangtod sa sunod nga mga panahon, maayong gabi kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.